Yo, may gabi mga ga. Update sa to ang one follower, one push up. Wala na tayo update kay wala na ni follow. Bitaw na mo follow, napoy mo unfollow. So, stay put sa 4,890 no. Karon, para yun ang po na to ang challenge no. Na may mo follow sa to o wala. Karon ang akong baton kay mag-challenge ko nga mo push up ko og 100 push up a day no. Makaya ba kanina ako no nga napa koy 100 day running challenge nga napajugoy karon nga challenge nga 100 push up a day. Kaya ako na kay board fighter man ta, warrior beta. So mo fight ta no. Maong nakunahon ako ni nga challenge mga ga kay ako daot jud ko pagkatao no. Daoton ko gamayon jud ko nya. Hili ko mudog basketball nya nabantayan ako nga nakataas atong edad hini na tamo dagan. So atong duwa na sa ilawom nya kasagaran sa mga big man dagkog lawas nya ako gamay man ko. Mao to nakunahon na ko mga ga nga mag-build tag muscle no kay para inig kanang duot-duot makasukol atong lawas no maka-fight ta ba. Born fighter biya di ba? Basin pinaagi ani nga challenge. So basin maka-build tag muscle kay ako daot jud ko tanawan ninyo akong lawas sa daot jud ko. Pang misfit ron ya gamay hawak ba. May bukton. Pwede yung apilog miss. Karon magsugod na ta sa tong challenge mga gano. Kay naa may push up board diri sa balay no, nakapalit mo yan eh. Akong igagaw si Teryo. Mao na itong gamiton nga push up board. So kani siya nga push up board na siya ano, shoulder, triceps, chest ug back no. Kani siya kanang mga pattern mga ga. So kay 100 days man siya nga challenge mga ga. Nakunahon na ko nga ako ning bahin-bahin no. Ug tag 25 days. So 25 days sa chest, 25 days sa shoulders, 25 days sa triceps, so 25 days sa back. Atong unahon kay sa shoulders lang guro. Magsugod ta sa shoulders kay mao na number 1 dira. Naguna sa push up board. Di na ta maglangay mga ga kay gabi na niya para makatugtog sa iyo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 1 2 3 4 5 6 8 9 10 30 bugtam din eh. Water break sa ta, water break. Kada body part mga ga para ng shoulders na siya angle no. Tara. Na siya shoulders red. Ana. Mo ko ni red mo gyapon ni kaning blue diri. Sa lang ko ning color oy. Pili sa chest debut. So mo lagi ko ni ana din ana siya. Kung wala ko masayop, sakto tong gibuhat ganiya. So ang gibuhat kay tulong to siya angle. Kada angle kay tag 10 ka push up so 10, 10, 30. So, mahog siya og sa usahan mo ka push up pan yun sa katong tulo ka angle. Mahog siya 1 set. So, usa ka set 30 ka push up. So, 30. 100 divided by 30. So, tulo ka set 90. So, ang katong last na ito mga push up. So, 1, 2, 3. Ikaw na to itag 5, 5. So, kanang 5. Kuha na siya. Pakapin bonus ba? Second set na ito mga ga. 1, 2, 3. 4 5 6 7 8 9 10 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 50 1 3 4 hapit 5 6 7 8 9 10 60 pa lang gani una. Sakit na kay kong bukton mura nagmaputol akong ugat.
Ato dyan yung tiwason kay born fighter ta mga ga. Dapat mo fight kita pirmi. Kamo, fight lang mo diha kung sa inyong mga ipangbuhat sa kinabuhi. Padayon lang dyan mo. Third set na mga ga. One! Patay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, puwesa ta. Ika-17 na ito mga ga. Kuwang na lang tag 30. Magtulog yun. Hindi na tatawag na yung massage ito ano. Pero kay wala man. Unta tag-massage itong gumalingon. Sus, pwede ragod. Nakita ragod. May matay di fighter di ba? Buwan fighter kita. Gahin akong muscle mga ga. Sakit kay kita do. Atom ning sugdan. Ato gini tiwason kay mahimot ang bakakon kung dito ni tiwason. So, hindi mo ito bakakon. Padayon ta. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80. Ato lang hinahinayon kay sakit lagi kaya. Bugto na kaya. Last 20 mga ga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, sikat. Last one. 10. 90. Muna juga kusog. Hapit. Okay. Matumban mo lang gamot. Tiyosun kita nih. Okay. Fighter ulit kita. Fighter beta. Fight. Let's go. Last set mga ga. Let's go. 1, 2. Halak ka. 3, 4, 5. Hapit ka na ako sa 5. 1, 2, 3, 4, 100. Ato iya patong tiwason ang last 5 kay pandisbalansi no. Disbalansi ang matrix. So tiwason niya tong 5. Kaya para pata sila tanan nga angle. Let's go last 5. 1, 2, 3, 4. 5. Let's go. Born fighter. Ha! Pero kaka kay fighter. Day 1 sa ito ang 100 push up a day mga ga. 99 days to go na lang mga ga. Kayahon na. Kayahon na to na. Dapat kayahon na. Kay born fighter ta. So by June puhon mga ga, makita na to if effective ba ni siya nga challenge yung kaning 100 push up a day. So if mobile ba jud ko og muscle o if mo dako-dako mo jud akong labas no. So karon inani ko kagamay. So inig June makita ni nato tanawan ninyo. Karon inani ko kagamay oh. So by June makita na nato. I-judge ninyo kay mga judger man mo. So by June makita na to if effective ba siya or dili. Kung effect na siya, effective na siya. If mo dako ko, if dili, di na siya effective sa tuwa. Sa uban effective ko pero sa tuwa dili no. Mo to siya mga ga, matugtan yung sayo kay napatay running challenge yung mano. Hangtod sa sunod higayon mga ga. Padayon mo sa pagsuporta no. Kanoy TV, Anoy Out. See you.